Hi mga katitik. Karon magdula mi og mystery drink challenge. Ready na ka? Ikaw ang piltihon tayo kato sa suso pirmi sa aslong kung tayo na inaali ha. Ikaw pa piltinin mo eh. Siya may una. Tamo duha sabay mo. Pili mo lang. Tindog lang. Musuyop. Asa ka mo soyop? Ikaw asam ka suyop. Ikaw nawak. Final? Kaya na lang. Ikaw la, ikaw asa man ka la tinuod. Sige. Switch mo, switch. Sige. Kaya may una pag suyop. Kamu sabay mo duha. Sabay mo duha. Ihaptaw. 1, 2, 3, go. Ito yung lasawak. Tama, stop. Final na. Sulang lang ko. Sige, sige. Sige la, tubang na mula. O, asa pili mo. Aham kawak. Mainom. Gara, ikaw la. Dari pirmi. Sige. 1, 2, 3, go! mantika kawak ka lang. Tanawa, tanawa. Ada yung pagsudap. Malikod, malikod. Wala, 2 points na si Lola. Pilde na kawak. Pilde pa ka. Talikod na. Dagan pa. Dagan pa. Sige, pabito na matika. Pag-desisyon lagi wak. Pag-desisyon kung final na bagyod nga dira ka o balhin. Para kuan ba? Padili ka pilde. Sige. Sige, larga. O, ikaw wak. Asa man ka mo soyop wak. Pili gyud tarong. Desisyon na gyud. Sige. Ikaw la. Ikaw na pwede to. Ikaw gyud mag-adjust la kay ikaw may Lola. Sige, sa mga final ba? Final na gyud la. Final. Sige. Sabay mo ha. Dito la, tindog daan la. Tindog mo, sabay mo soyop. Kuada ng straw la, kuada ng straw. Kasan si Wako kay mo tanong sa baba. Kuada ng straw ba na? Okay, para maswep nyo dali. 1, 2, 3, go. Soyop. Suka ka lo ka Wako. Suka. Suka. Suka la oy kanang kuan la Dato puti. Kalambi si Bana. Uy, yabong tubos. Sino na maka-sweeps to ba? Hindi na lang suyo. Pabaya tsaka testing. Hindi tanan siya. Kusog pa kayo suyo. Ay, naniguro mo siya. Sige. Sige na la. Pili, wak. Asa ka mo inom wak. Sige. Decision. Dra ka. Sige. Sige. Kambyo mo la. Sige. Sabay mo ha. Kuada ng straw la. Pwede ka maglisod la. Sige, wak. 1. Inom mo wak. Ano ang danong straw? 1, 2, 3, go. Pahim na si Lula wa kay murag. Dahil tinayo.
Yan lang, sa'yo mong gibate la. Ito yung manday na. Gagusayop nila wala. Gisuyot niya. Gisuyot pa niya pinagtabi. Pili wak, asa ka wak. Aka mo ingon. Ayog tanaw. Pili lang asa ka mo suyop. Dira, ikaw la. Sure na gyud? Sure na ka wak? Dili na mo mag... Unsa to Kwen? Switch or stay. Dira na jud ka. Wala na stay jud. Ikaw la, dira po ka la. Nahurot ng lola. Sige, 1. Sige, 1. Huwag magparihan eh. Ang saman. Dili mo pareha oy. Lahi man na. Gagit ba huwag magparihan ko? Huwag diri Ay, kitay ko. kanawa. Sana po Sawa pa galit. Bukang siguro ka. Diri po ko. Nakauna na si Wako la, dira na siya. Na, otro ha. Kasana po ni Muloy. Pero dyan naman na dyan. Dyan na dyan dyan. Sige na, unsa man final dira na gyud. Oh, dili lagi ko. O dira siya la, ikaw la. Dara ka lang eh. Ayaw gunite. Sige. Ihapta. 1, 2, 3, go! Ganahan. Ganahan si Lula. Para maimo. Tulong mo ako. Daog si Lula wa. Ano lagi ka oh? Mga katik-tik. Tunong po ito ba? Ay, naman si Adel. Nagkait si Adil. Mga katik-tik. Maoras to ang vlog. Ang naot ka nalingaw mo. Bye-bye. 1 hour later. Mga katik-tik. Karon magtambag na po ko. Kaya na ay nagpatambag. Kanila gikan kang Edith Bahinting. Ako Lula kanang akong bana Lula ba kay tuwa ra jud na permi sa iyang manukan sa mga igtalari Lula. Adlaw gabi gyud na siya ngadto. Layo man sa among balay ang manukan Lula maunang nga ako ra pud siya pasagdan kay basin naa na pud siya himungaan ngadto di atiman. Love you Lula Wendy. Na og imo pasagda na siya kay naanay himungaan. Halag bit mabiang ka og ako anak mo kuyog ko. Kay basin og na himungaan dito. Na iya na abiran. Kanila gikan kang Lane All Shop P. Lula unsaon pagsagpaan ning mga chismosa nga mga silingan? Ay, pag sagpaan, ano sagpaan man mo makabayad, painoong ka. Masagdi lang na siya og kuan, kag mga chismosa na sila, kaya di man ka ikaw mo kasala. Sila man. Kanila gikan kang Regine. Hay Lola, kinsa man pilion ang karon nga nahigugmaan nimo o ang taong namiya nimo nga maluoy na lang ka? Na, ang karon ako pilion nga nahigugma nato, nga biya adagan ako sa unang kay nawat siya gugma, ya mo balik na po siya. Ikaw, giuyakan pa kadit ko pa sa daan nga biya nimo. Kanila gikan kang Stephanie Cabatuan Suezo. Unsaon pagtambag sa barkada Lola nga bisan ng ex halos naghikugan sa una gibalikan lang gyapon niya karon. Unsay angay na kumbaton ani niya? Sa bagan nimo na siya kay ngano kita sa unang gihikugan na nga ex balik karon iya pagyapon dawaton. Ug di siya mo tuog tambagan nimo na naara sa iya ha. Iya balikan. Kanila gikan kang Junrix Aton Dumangonot. Ako Lola magpatambag ko ngano man daghan man ko uyab pangit man ang tak ko. Pero dako ko og buhi. Laki di siya. Na unsa nangano daghan man kag uyab ang kanang imo buhi ra day kadaganan sa uyab kay aron sila kuano inikbutang arang mahuot sa kang dugwa ng mga gulay sa ilong. Ug ako di ako.
Kanila gikan kang Gwen Antoinette Habido. Lula, unsaon man ning ex nako nga silingan uy? Silingan og dili na di ay ka mo pansin ano niya ang magtawag-tawag sa cellphone. Nagugma pa siguro ka kay mo tubag pa man ka og tawagan ka. Utang mo. Kanila gikan kang Chris V. Candia. Lula, magpatambag unta ko unsay buhaton aning mga taong baho ug ilok makalabad sa ulo ug kabaho ang kabaho gyud. Nga naman kitahin na sila baho mag-ilok. Ug wa sila kwarta ikapalit og roll-on, limoncito, tawas, pila raman ang tawas. Ug duwa pa jud mo tawas, Loren kay ro maukab na iyang ilok di na baho. Sayon ragtambal. Kanila gikan kang Jeline E. Sumalinog. Lula, good PM unsay maayo nga tambal sa bughat-bughat ug gasakit permi ang ulo. Salamat. Ug kuan unta na nag-inom unta na kag talimughat. Naay talimughat diha. Inom ka, inulatan ka aron ka kuan. Makabuang ra ba ning bughat. Ug dili gardan. Kanila gikan kang April Tuwico. Patambag ko lula kinsa ang akong pilion ang una o ang ikaduha. Ang una, sa may mga buutan nila ang ikaduha naman, ang una yun. Ano ka, daghan na, ikaduha. Ay, una na ikaduha. Ikatulo. Ako ka isa raman. Pagka napatay na ang una, wala na. Kanila gikan kang Shasha Seno. Lula, tambagi ko ba unsaon ako ni akong anak nga mura pud og siwa ko labad kaayo. Maka-high blood man oy nganong mga kiat sipat man kaayo dili mahimuyo. Lagi, makamatay lagi na ang mag-ipon kanunay. Nang permanente bugbog na ko siya ako. Ikaw, kung saan mo ng imong anak, ako kay tagaan ako kwarta ako palayason siya ako. Hindi na ako makita kay magbuot man ako dogan. Naragyapon pagkahurot si kwarta mo balik man. Ngayot na po 5. Na, hapit na ko kamatay. Kanila gikan kang Wency Godines Martel. La unsay may tambag nimo para ma-crushback ka sa imong crush. Sa crush bag. Para makagusto pod ba? Magustuhan ka sa imong gusto pod kanang crush pod nimo. Bakit ako man sa ko kagyaan ng magustuhan mag-crush back. Di man ka ako basta ang ako gusto na ako. Kanila gikan kang Honey ko. Lula Wending unsay angay buhaton aron mawala imong kayubos sa imong mga relatives nga ga-lockdown sa ako puro mga negative comments lang permi ako madunggan gikan sa ilahas since then. Tungod kay nasakitan ko sa ilang mga istorya wala na jud ko'y plano nga makigtingog pa sa ilaha. Unya ubay-ubay ra ba sila lula? Ang akong tambag nimo ayaw pagdumot pagtigtingog yapon kay ug adto ta sa Biblia no sala ang magdumot sala ang magdili ka makigtingog nahabitaw ng ingon ug makakita kog kalalis ba anang buntag ba udso ba ayaw pasahop sa adlaw pagtigtingog dayon ay ug pasahop ng adlaw wala na santa ko ng sala kanang ayaw pasagdi lang na siya ug lockdown kapasagdi lang na sila imo lang iampo sa Ginoo ikapot ilang kasing-kasing nga mag-ayo na siya sa imuha kuan ra man na matay lagi og dili lagi apo iampo lang ni sila pero mami Kanila gikan kang Bert Sabura. Mangutanon ta kulula kung anong sa una mga bata pa may masuko mo kung dili mi mukaon pero karong dagko na may mamuyboy mo na dako kayo mi kaon unsa day problema sa inyo mga ginikanan. ug ako di man ko ingon mamoyboy basin mamoyboy pag inyo ginikanan kay igo ra lang mo mangaon dili mo manarabaho na og ako tunggabon ko pa ng kusukuto anak karon ko anak nang padliho kamo naabay ginikanan nga makaboyboy og padliho sa una mamoyboy pa kay gamay pa man ka mahadlok man sila mapas mo pero karon dili sila mamoyboy sa una kong gamay pata kay pagkaon masuko og kaon kay mapas mo
Karon di naman sila mahadlo kay dako naman, dako nagkaon. Nadili pa man narabaho. Oy, kayahay. Mga nang abwaon ko ng inyong tungol. Mga katik-tik, maura to ako tambag sa sunod na sad. Inaot nga mga malipay mo nga nag-vlog kami karon ug nagtambag pod.